Nakabalik na silang tagsa-tagsa panimay ang mga evacuees sa Canlaon City nga naapektuhan sa pag-ulbo sa Mount Canlaon. Matod ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas, mitugot na ang PHIVOLCS nga makabalik ang mga molopyo sa ilang mga panimay bisan kung ubos pa kini. Sa Alert Level 2, may personnel na ang PHIVOLCS nga mao'y nagmonitor o muhatag dayon sa impormasyon kung galing adunay paglihok sa bulkan. Sa pagkakaron, hinay-hinay nang nakabalik sa normal nga kalihukan ng mga molopyo. Bago lang nahatagan sa pasiunang financial assistance nga tag 5,000 pesos o mga fertilizer o kapin sa 3,000 ka mga mag-uma. Gamiton nila ang salapi o ang fertilizer sa pagtikad balik sa ilang umahan. Matod ni Mayor Cardenas nga sa sunod nilang hatagan ang kapin 5,000 ka mga vegetable farmers samtang ang pagsulob sa face mask ang anaamatod pa sa mga residente. Mount Canlaon is being categorized into three. No, we're in the crater, then right after the permanent danger zone and the multiple use zone area. So in the multiple use zone area, it is where the people till their lands in order to plant vegetables. So as of now, yes, they are going back to